can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang naingsumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Gi-off na ni Mama yung software. Murag yung gi-off kay dili gusto makontak. Sabi akong hapon. Huwag isip ko palipat. Dili ko ganahan mo palipat. Kaya mo sige akong gustong ikaupan sila. Bahala na. Nga naman dahil ko na. Kung ako rin mo kuyog ni Primo. At may legal age na good ko. Mahimo ko na gamito ng akong katungod. Tingalig na limot si Mama. Nga legal age na ko. Makahimo na ko pagdesisyon sa akong kaugalingon. Manawag na ni si Primo for confirmation. Ako sa inyo nga ako rin pakuyogo ni Mama. Kinalampunan ko ang kakulang sa kuno. Nasabdan ako. Sobrang iyang pagka-attract ni Primo. Ang problema na ba? Kailan siya mo yung gustuhan sa lalaki. Nakasiguro ko na mag-antos lang ang akong anak. Kinalang ipalayo ko siyang baka na itong Primo na stalker. Ang akong cellphone. Sinabi ko balik si Misty. Oh, ang stalker ako. Labi pa yung naninawag siya. Ritsuhon ko siya sa pagpalitan. Hello? Pwedeng i-open mo ang camera. Unsay imong tuyo? Sorry nga, wako. Ka-invite niyo sa dito. Di ba mo? Iba ba di ba? Wa, tagit mo sa'yo. Naimbitan ako si Misty nga. We will have a special dinner for the launching party. Salamat. Pero wa ko tugti si Misty. Mahimo ko si Misty. May baho kagad na din importante ibo si Misty. So bituo ka na nga. Ako ang ipunari. How dare you? Dili mahitabo nga mapapas akong huna-huna nga impostor. You're just a stalker. Glenn, dili na tinuod. Ako ang ipunari. Ako gitinuod ang akong gisaan niyo mga pagmamahal ko. Pumalik ko tungkol niyo. Shut up! Tuhuin ko, Glenn. Patay na ang akong labi. O wala si Bisan Kinsa pa nga makapatuon ako sa imong ilad. Make a move nga dili basta ko si Misty nako. Sa dili na mo pagbabang sa imong imbitasyon. Wa ko'y kanang ikauban ka. Hindi siya matuwa nga ako. Isaktan ako nga. Mahal ako si Glenda. Ang akong labi. Mahal kayo. Ngayon pa mas lis Mama. Nanawag ko siyang office pero wa siya dito. Si Primo na gitong nanawag. Wala na ako makontak si Mama. Si Primo kinanawag. Prim! Misty, sorry kayo. Di tama dayon karon.
What? May nalimtan ko. May meeting man ko na uban sa ako mga prospect nga mga investors. Please, ay lakas ko. Gitawagan ka ba ni Mama? Manawag man ako si Mama. Nakasa ka ba ni Mama, Primo? Mura magod og may kasuko siya nimo. Misty, ayaw lang na inapagsabot si Mama ni mo. Ay mo, overprotective lang ni mo, Mama. Tungod kay nagdalaga ka na. May mong dili pa siya andam nga ma-divert sa kanya. Ingon siya ni anak ka Killjoy. Ikaw na iyang anak, Misty. Kuya, wala sa tabi. May enjoy ako niya si Mama ni mo. So, sigurado ka nga dili ta madayon karon, Prem. Sorry kayo, Misty. Baby, sa patay talaga. Okay lang. Bye. Naunsa naman sad ka. Gani ha? Imuta ng isi. Karon, laom na sad ka gihuna-una. Ibalibaran na sa ni Glenda ang akong imbitasyon mo. Anak, dili ka angin mag-uulat. Ingon ganyan na ang buhaton sa tao, nga wa dayon ni mo maaling dati. Nagtuo si Glenda, nak, nga napugos ka lang sa pagpangimbitar nila. Hinungdan nga may balibad siya. Nagsiguro rin ko na mabalibad siya. Kung ako siya imbitahan mo sa lansyon sa kampusyon. Imo lang untang gisuwayan. May upos gito sila kay sa FB naman lang nila nakita ang gihimo ng mumisa o blessings. Mao ka, no? Pero nahitabo naman ang dili unta angay mahitabo. Pamawi na lang. Ako na bala kang tug-anan si Misty ma. Mahitungod sa akong pagkatao. Ayaw. Ayaw pa rin mo. Gusto mo kang kalagot ni Glenda ni mo. Nagutan ko pagdasa. Nak, ayaw pang surrender. Matinadaanon ka sa imong tinguha, busa, muabot ra nimo ang katumanan sa imong pangandoy. Oy! Abot na ka musik. Bino ko siyang. Wah, basig kape ang bote pasabot mo siya. Bino! Bungol ka! Ay, lang paling ka musik. Ay, wah, parang nakuniisip mong pagsingkan ako. Dahil nagang yaw-yaw di ay. Saan magkuha ka o dili? Kung dili mo siyang, Ako'y kuha. Nalison pa ba na? ako na musik ay. Wait for a minute ha. Nabalingit is kamingit. Sa? Nagkasiguro ko may buong si Misty. Nga nung gigamit ko ang service car sa kumpanya. Anak, dili lang ko gusto mo laong ka. Naibaw ko. Dili ka alkansi kung si Primo ang malambigit sa imong kinabuhi. Usa siya ka professional, kay engineer naman. Pero bisag, usa siya ka stalker. Pero wa may kugma si Primo sa akong anak. Ni ka na di ay ma? Di mo ba kong giawat? Yes, ma. Can we talk? Of course. Anytime, anak. Basta ikaw.
And I hope you will give me the right answer. Unsa ka na, anak? Nganong init ka man ni Primo? Init? What do you mean? Nganong imo man kong i-discourage ni Primo? Misty, may mong manglingkod unat ang duha. Wa tay magkabuot nga Jose kon mag-iyahay tagtingog. Come on. Magtupat taglingkod anak. Ug mag-Jose ta. Naglipok na gid ka ma. Ka-gentleman ni Primo? Pero murag bastos gid ang imong pagtan-aw niya. Ma-remember, usa ka civil engineer si Primo. Nahibaw ko. Unya nga nang dili ka man masalig niya. Kung wa pa ko masalig niya. Nganong gitugtal taman ka mang kiguyong ni Primo nga kamuran duha. Misugot lagi ka. But with limitation. Natural man tingali sa usa ka inahan nga molimit anak. Labi na gyud kung daga ka na. Ug wasa di mo na ama? Nga mahimo kong magrebelde kung sobra na ang imong pagpigot mo nako? Gilantaw ko lang ang imong kabulahanan. O sa pwede ang imong pagtuo sa pagpakigsuod ako ni Primo? Anak, frankly speaking, nahadlok ko nga madaka sa ka-gentleman ni Primo. Og sobra pa sa friendship ang imong paabuton gikan niya. Oh, come on, ma. Wa sa di ko'y kagawasan kung ba in love ko ni Primo? Mauna kinay akong gikahadlukan. Tiwasa una ang imong senior high, Misty. Og inigtungtong mo sa college. Mahimong hatagan ko na ikaw kagawasan aron mamili lalaki nga angay sa imong gugma. Ma, But for now, ang imong unang pagtuon mo'y unahan. Later na nang uyab-uyab. ma. That's enough, Misty. Nadungog mo na ang akong desisyon. And that's final. Humanaon na ang imong senior high. Excuse me, ma. Misty! Misty, kadiyot lang! Misty! Paano ko pa manawa sa akong anak? Okay. Imo sa musik. Sa itong imong giingon. Binit. Sa itong Binit. Bino nga init. Ay, ay! Pagtaka ang nagsulti. Ikaw sa gani. Pagtaga mo sa nagsulti usahay. Hop, di kay. Ilong tayo. Anong irog mo ni Kadayon? Marunong ta. Ang paglikay sa another dukol. Nahibaw ko. Nahiubos pag-ayaw nga akong anak. Pero unya na kumaduol niya. Aron pasabton nga dili maayo mapakita siya motivation na ito ni Primo. Huwasab ko magkasabot. Unsa gay tuyo ni Primo sa iyang pagpakigsuod nako. Diin iyang gikamit ang akong anak. Hadlok na sab ko manawag ni Primo. Itingalig laino niya og sakit. Pero kinahanglang iligtal ko ang akong anak ni atong stalker.
Nahiubos kayo ko ni Mama. Murubag. Gusto niyang kontrolon ang akong mga desisyon. Hangtod na ang akong pagpati. Ako ni katuwad. Busa way makapangilabot bisag ako pang inahanan. I can't remember when you were there. Magalagyo ka ang pagbaki sa inahan ug anak tungod ni Primo. Mga kasama atan ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Lain dalik ka nato sa RMN. Sure. You've never